Ay. Uuwi na siya. Uuwi na siya. Wah. Nindot nga challenge da. May ibabag. Suhiron ko niya. Nindot nga challenge mo di usuron. Wah! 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 Ito. Lap! Alik, good lap! Alin lang, kaya naanapoy bagong challenge lap. Ato ni suhiron, good lap. Alik, good! Ali ba, dali, nindot kayo lap. Wah! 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 Lap, dali, good lap! Ali ba? Ay, isa kayo bumiwan mo. Nagkimutang challenge lap. Naanapoy bagong usuron lap. Asa mo na? Tawag, nindot kayo lagi Ito lap. mo challenge ano eh? Ano? Wah! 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 Luaw na mo eh. Okay, mo tala lang. Tanaw na, nilog kayo. Na, sweet lang kayo, sweet ko ni mo lang. Na, sweet ko ni mo pag hindi nga na. Ganito lang. Diba? Wah! Wah. Me and my jowa. Wah! Na, Uuwi na siya. Uuwi na siya. Wah! wah. Sige rin, wah. May ibabag. Ako nga na baba. Tapos nga na baba pag hindi. Sige. Sweet ko ni sweet. Ay, buta na yun. Ano mo ka mag-1 minute daddy, mag-play ni wah. Wah. Isa may una, ikaw sa. Ay, chinsang ta! Isay una. Sige. Tapos ang papinde. One. Sige. Sige. Go, betul. 4. Taro ha? Ayaw pabili na. Okay. One. Ini, Chan. Ako na una. Pildi ka. Yate, ari ka na bitag. Yung sa unto nila, no? Ano? Wah. Ano to? Wah? Ano bara? Ana, ganito. Sige, kalma na. Siguro magwagro. Ana sa ana. Gay. Ana na. Gay. Gara. Hindi man ka mo saya, pero parang Ikaw na rin. Idol ka na ako. Oh, drum. Anya na gani. Ana mo to me and my jowa. Ana na. Gani. Sige. Wah! Me and my asawa! Ya, tinino ko koy. Ang gora ko sige. Gay, Mana manasa. sa sarap? Ano ba gani? Okay ka naman. Sige. Mangulata na siya. Wah! Late, tinino ko koy. Gay. Wah! Ikaw na pa. Kaya na ba? Sige. Dahil mangiliaban ka, oy. All ba na uniform nila mo sa ditik na barig ba kisi mo kuli abon, oy. Ge. Sige. 1, 2, 3, go. Wah! Me and my Kag nanonood ba kay? Say, dapat yun. Wah! Me and my bana. Salot. Sunod na. Salot gani. Sigaw bata! Wah! Mangbayi na siya! Wah! Dah balik. Okay. Wah! Kasiga ang mata! Kita upa ka! Wah! Ulat ka tagay. Napa! Ay, apa dali ka mo man? Kasi mo ni mo. Isa ko, ako sa tiwag sunig, pripuli magta. Sige. Wah! Mapakulata na siya! Wah! At sipong na ko niya ko yan! Maninood magkakoy! Hindi ko sa iyo! Inaana mo to, kitap o mo to, anao mo to. Adili mo to, naon na miya! Sa plingon, mamatay! Ana mo to, yana. Sige pulat ta. Dili man good anak! Kanina naman kasigig panganak, ang liab ko. Ako ang ginadala.